to those who trust in His ways. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang ugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, aniya na kita sa ikanapulog duha nga Domingo sulod sa tuig kay anticipated mass naman ang atong mga pagbasa, Sunday readings naman, mao nga magdungan ta karon pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasyang iyang gihatag kanato. Padayon usab kita nga mangayo kaniya sa dugang pang mga grasya nga atong ikinahanglan sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. In a special way, we also pray for our parishioners and friends, especially kadtong atong gisaaran nga atong iapil sa ato ang mga pag-ampo sa atong santos nga misa. Lakip na ang atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton. O usab ang ato ang mga sponsors and benefactors sa National Shrine of St. Joseph o sa Cebu Caritas Incorporated. Mga igsuon, aron maandam kita sa pagsaulog ng santos nga misa, maghinusol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo maigsuon na kalapas na kuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga moyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang manghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon, ara kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dalon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, kaluy kami, kaluy kami. Himaya sa Dios didto sa langit. Mga tao dinhi sa yuta, langit nung hari, Diyos Amahan. Nagsimba kami kahanimo, nagadaig kami kahanimo tungod sa ihimong himahaya. Bugtong anak, Kordero sa Diyos,
nagawagtang Oy kami, ikaw galingkod sa tuo sa amahan. Pangamuyo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon. Su Kristo, Bansa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Magampo kita, O Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan, o gihatag kanamo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, o ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Gianggaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Mingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matod nila, basin pag malinglata siya, aron ato siyang madakop, ug makapanimalos kita kaniya. Apan, ikaw, Ginoo, dapig kanako, ug gamhanan kaayo. Mga pukan, ug mga pakyas gayud sila, nga naglutos kanako, ug dili gayud mudaog. Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayud hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug huna-huna. Busa, pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway. Kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit og dayga ang Ginoo. Giluwas niya ang mga dinaog-daog, gikan sa mga taong dautan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong gugma,
tubaga ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo, giantos ko ang insulto, ug nalumos ang akong nawong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kay ang gugma ko sa imong templo, nagadilaab daw kalayo. Ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo, natingob diri kanako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Nangamuyo ako kanimo, o Ginoo, nga imo ako nga kaluy-an, o Dios. Sa imong dakong gugma, tubaga ako. Uban sa imong makanunayong panabang, tubaga ako, o Ginoo, kay dako man ang imong kaayo, diha sa imong dakong kaluoy, lingi ako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tan-awa kamong mga papaubsanon, ug pagsadya kamo nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalinghog sa mga kabus, ug ang mga iyahang gibilanggo, dili niya tamayon. Magdaig unta kaniya ang mga langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang nagalihok diha kanila. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa may kaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tao. Dinhi na sa kalibutan ang sala, sa wala pagani ihatag ang balaod. Apan sanglit wala may balaod,
wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao gigamhan sa kamatayon. Lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka taong umaabot. Apan dili managsama silang duha. Kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabotonan sa daghang tawo, pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesu Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao, walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglang isulti ninyo diha sa hayag. Sa og kadtong kamuray nakabati kinahanglang isinggit ninyo didto sa mga atok. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit kamo duha ka langgam nga sayaw, apan bisan pa ni ana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang moangkon atubangan sa mga tao nga siya ako ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili moangkon nga siya ako dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maningkod palihog, maayong hapon sa tanan. Ang atong Ebanghelyo, mga igsoon, gisugdan ni Kristo sa mga pulong, ayaw kamo kahadlok. Do not be afraid. Og tuod, mihatag siya mga rason nganong dili taangay nga mahadlok. Ang una, mga igsoon, mingon siya, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Number 1, walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang pasabot ani maigsoon, truth will eventually prevail. Kung dili man dinhi sa kalibutan maigsoon, sa sunod na pud nga kalibutan, wala gi matago atubangan sa Ginoo. Everything will be revealed. Nothing is hidden.
There is no secret activity before God. Muna laktod pagkasulti mga igsoon, no? Ang tanan mabutyag, tanan madayag, o ang tanan nahibawan sa Ginoo mga igsoon. Huwag itay matago. Klaro kayong CCTV sa Ginoo. Bisag ikaw ray nasayod, pero ang Ginoo nagkahibaw sa imong gibuhat. Muna, laktod pagkasulti, wala gyud matago sa Ginoo. Makapangilad man ta aning kalibutana, but not with God. So muna mga igsoon, ayaw kahadlok to be on the side of truth. Sigurado panalo ka, no? Muna kung nagsulti lang ka sinuod, wadyo kay angay kahadlokan mga igsoon. Naabit ako'y amigo nga abogado mga igsoon. Kini siya baguhay lang nga ni-retire. Ingon siya nga dihay mga higayon nga mga clients nga moduol niya mangayo og tambag, mangayog advice. Usa sa di niya malimtan, dihay miduol niya miingon nga nahadlok ko sa akong kaatbang tungod kay gamhanan ra ba? Gamhanan kuno ang iyang kontra. Tuod, mingon ang maong abogado. Ayaw kahadlok. Isulti lang ang tinuod. Isulti lang ang tinuod. Lisod kaayo dipinsahan ang bakak. Ingon siya. Ang usa ka bakak will lead to another bakak and so on and so forth. Nga naman, imo man ang dipinsahan mo ang bakak. Munang mangita na sa ka, mag-create na sa laing bakak. Ingon ang amigo na kong abogado, kami pader, mag-away mi sa kong asawa, mag-away ming misis, sus, mutugan na lang ko sa tinuod para dili mudako ang among away. Nga naman, tungod kay ang iyang asawa, abogada masad. Og tuod, ingon siya nga, mangayo lang kong pasaylo, og nasayop ko. Isulti ang tinuod. And surely, you will win. Ang gisulti aning maong abogado mga igsoon is the same point of our Lord in today's gospel. If you are on the side of truth, do not be afraid. No ha? Muna siya. Number 1 na to nga makatunan sa Ebanghelyo karon. Second, nga pahinumdom ni Kristo nganong dili man ta angay nga mahadlok. Ayaw kamo kahadlok niadtong mapatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Kani maigsoon, bugat kini nga mga pulong gikan sa atong Ginoo mismo. Kung nagisguta og kamatuoran maigsoon, ayaw kahadlok pagsulti sa kamatuoran, pagsulti sa tinuod, bisan pag dunay mga tao nga dili malipay. Mga tao nga mubahad o mupasakit kanimo, kay dili man ang tanan nga makadungog sa kamatuoran malipay. Kahadloki dili ang mupatay sa lawas, kun dili ang makapatay sa lawas og kalag. No? Bugata ni maigsoon. This is actually the same consolation that gave encouragement to the martyrs of our faith. Imagine, Megzon, na ay mga santos nga diin, nagsulti man sila sa kamatuoran, nagsangyaw sila sa kamatuoran, sila gipatay, sila gibato. Example, ani nga mga martir, nga mga santos, kato si Saint Thomas More. Kailan mo ni Saint Thomas More? Kato si Saint Lawrence the Deacon. Kini sila maigsuon, mibarug in loyalty to Christ, not in loyalty to the king of this world. No? Gani, kato si Saint Thomas More, kay usaman to siya ka canon lawyer, giingnan siya ni King Henry VIII, kay makigbulag naman siya siyang asawa. Unya, makigminyo siya sa laing babayi, no? Ni Anne Boleyn. Tuod maigsoon, mingon si Saint Thomas More, mahal nga hari, dili na mahimo
ang imuhang gipangayo. Og tuod, ang hari wa mahimuot, suko kayo ang hari. To the point nga giingnan siya, kung di na nimo buhaton, I will persecute you. And Saint Thomas More was beheaded tungod kay wa siya mosugot sa hangyo sa hari nga ipaanal ang iyang kasal. Apanindot kayo ang gibarugan ni Saint Thomas More, mga igsoon. Dili na ko ibaligya ang akong kalag aron lang kahimutan sa hari aning kalibutana. Bahala nagdi ka mahimuot nako, mahal nga hari. Importante gikahimutan ko sa Ginoo. Ngilngiga may igsoon sa kini bang pagbarog sa kamatuoran ba? Dili sayon ha. Daghang mga martir may igsoon, dahimong martir. Tungod kay they are on the side of truth. Ya karon ra ba uso kayong fake news sa atong panahon? Kanya, ikaw ang imong gibarugan, ang di tinuod. Hala, di ka mauwaw sa Ginoo. Mao na may igsoon. Gani ka to si St. Lawrence, the deacon. Mausab to. Si St. Lawrence, nagsangyaw sa pulong sa Dios. Nagsangyaw sa kamatuoran. Si Kristo tinuod nga nabanhaw. Suko kayo ang mga naminaw may igsoon. Og tuod, siya, ilang gibato, ilang gilitson, imagine ka gilitson, ang tao gilitson, ang ato din baboy may litsonon, si St. Lawrence the Deacon, gilitson, literally gilitson. Unya, niingon si St. Lawrence, samtang gilitson siya, oy, baliha ko ninyo kay napaig na ko, napaig na kano yung pikaskilid, ligas ha? These people are happy nga nibarog sila sa kamatuoran. Bisan pa o they are undergoing persecution. So amazing mga igsoon, no? Ang ilang gihuna-huna dili reward aning kalibutan na. Magunsa man makuha nimo ang tanang bahandi aning kalibutan na, pero sa katapusan mapildi ang imong kalag. Muna nga kahadluki dili lang ang mopatay sa lawas, kun dili kahadluki kadtong mopatay sa lawas o sa kalag. No? Nga makalaglag kanimo padung sa imperno. Third and final reason nga gihatag karon sa atong ebanghelyo, nanindot kay ni Megson, ang usa ka dako makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw. Apan bisan pa ni ana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Gabiha Megson, no? Not one of the sparrows falls to the ground without the consent of your heavenly Father. Ang langgam nga gamay ra kayog bili, mapalit ra usa ka dako, giatiman maganis Ginoo, ang tao pagkaha. Mauna may igsoon, no? Induta aning pahimangno na to karon. Do not be afraid. Nga naman, because human beings are precious in the eyes of God. We are precious in the eyes of God. And God will take good care of us. Mo na siya itong kuptan mga igsoon. Di kita pasagdan sa Ginoo. Gani, nakadasinati naman na nato. Panahon day sa COVID day. Di ba? Atong COVID, hinumdum ko ato mga igsoon. Nanamagos Cebu Caritas ni ato. Daghan na to mga igsoon. Nangahadlok oy. Nangahadlok ta. Pero ang pulong sa ebanghelyo karon, ayaw kahadlok. Tungod lang sa COVID, no? Ngiga atong panahon na oy. Hadlok ta nga mamatay, hadlok ta nga masakit. Labi pa ang mga hospital atong panahon na puno kayo. Sus ang mga wards, sus wa na kabutangan sa mga COVID patients. Mga dedicated ICU beds for patients with COVID, sus puno na pod. Daghang mga doctors sa itong panahon na, mga nurses, 24 hours sa ilang shift. Sus, hadlok ta tungod kay community transmission man. Ya bata kahibalo, 15 asymptomatic. Ya increasing ang number sa mga COVID cases. Every day, daghang nangamatay. Grabe, no? O ya, punan pa gyud nga katong ECQ status nga why makagawas, no? Lockdown ta. Sus, gabiha may ison. Hadlok ta kay ganaman. Ang uban nato nawagtangag trabaho. Ang uban nato na lay off. Ang simbahan di makamisa, yun ani.
Sirado ang mga simbahan. Grabihad to, no? Ang atong mga movements are restricted. Businesses are closed. No work, no food. There is fear. Sus. Pero ngilngiga sa, my dear friends, usahay ba? Malimot ta that we are not in control. We are not in control. Munang ayaw ka. Do not be anxious of so many things. Kaya bang urag, tagay kag makahadlok, makabalaka. Learn to trust in the Lord. Nga naman, because God is in control of our life. God is in control of our future. And Jesus is telling us that we do not have to be afraid. Yes, there are sufferings. There are serious problems that we encounter. Apan wa man gyud ta pasagdis Ginoo oy. Tanawa, God is giving us this assurance. Do not be afraid. Giatiman magay Ginoo ang mga langgam nga way bili. Kamo kita pakahang mga tao. Sumuna sa maigsoon ko na ni Kristo. All of us, His creatures, we are the most special to Him. No? Sumuni. And God is asking us something. Ang Ginoo na ngayon na to sa kabutang. Unsa may ang gipangayo na to? To acknowledge Him before others. To acknowledge Him before others. Ang muangkon atubangan sa mga tao nga si ako ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan dito sa langit. And I would like to end my homily with the life of Saint Lorenzo Ruiz de Manila. Sus kato San Lorenzo Ruiz maigsoon. Gitagaan man to sa kahigayunan nga mabuhi. You can go home. Provided you will abandon your faith. Isalikway imong pagtuo, then buhian ka na mo. Apan sa gisulti ni San Lorenzo Ruiz, wa niya gidinay ang Ginoo oy. Wa niya gidinay ang iyang pagtuo. Mingon hinuon siya. Maka-proud kay na tong mga Pilipino. One of us. Sus, mingon siya ay, even I will be given 1,000 lives, I will offer all of them to God. Nilngiga sa? Bisag tagaan pa kong libuan na kinabuhi. Ang tanan akong kinabuhi, akong ihalad ngadto sa Ginoo. Klaro kayo ni San Lorenzo Ruiz mga igsoon ay, no? Nga dinhi sa kalibutan, ang importante para niya nga mahimuot ang Ginoo. So na, mobarog ganitas ka matuoran na ay mga taong dili malipay nato. Bisan ang atong sakop sa atong pamilya, bisan suod atong mga higala. But when we are on the side of truth, we are also on the side of Jesus. Amen. Manindog palihog, ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O sa tanang mga makita o dili makita, nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios, gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay og gilubong, sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa amahan. Mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og gihimaya og misulti pinaagis mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala, nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan nga mipadala sa iyang anak nganhi sa kalibutan aron pag-alagad kanato
og pagtahan sa iyang kinabuhi, agig paglukat sa tanan. Busa sa matag pagampo kita moingon, Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Ginoo patalinghugi ang among mga pag-ampo, nga ang simbahan ang balaang katawhan sa Dios, magkadugang sa ilang pag-ampo sa ilang katungdanan sa pag-alagad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga tali sa mga nasod, anaaunta ang kalinaw ug hustisya, nga nanukad sa pagtahod alang sa tawhanong dignidad, sulod sa tanang kaliwatan, tinuuhan ug kolor. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga pinaagi sa paghigugmaay sulod sa Kristohanong pamilya, ang presensya ni Kristo kanunay makit-an diha kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga sila nga nag-antos ug pagpanglutos tungod og alang sa hustisya, mulampos sa ilang tinguha sa pagdalag hustisya sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa langit nung puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Ato sab nga ipadangat sa Ginoo ang atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan sulod aning santos nga misa. Sa hilom atong ibungat, atong ilitok nga igsuon ang atong mga gikinahanglan. Ug usab sa atong mga kaigsuonan nga atong gisaaran nga atong iapil aning maong misa karon labi na ang katuyuan ni Ma'am Vilma Owano, ni Marco Toral ug ni Agnes and Abraham Redoble, Dixon and Joe Antan, Wellington Chanlim and family. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among mga pagampo. Makagagahom nga Dios, patalinghugi ang mga pagampo sa imong katawhan nga nagatigom sa imong altar. Kaya amo man kining gipangayo nga puno sa pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako kanyang sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata ang among mga halad,
kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna og sa kasing-kasing, og maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pagalagad kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Angay bayang ato sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya. Gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos nga Ginoo, Dios sa kahagahoman. Sa imong hihimaya, usahan na sa kahitaasan. Daigon ang nag-ahanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo
Tungod kay imong kaming giisip nga ngayan nga mawatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab amo maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanami ko nga daygon ug gamay ko nga himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan di sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manubos. Tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manubos. Kay imo manangging harian, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, itanawa mong mga sala, kung nila pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta karon ang paginig sa unay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao sa Jesucristo atong Ginoo, siyang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dako ngay mo kalawat kanimo, panpamulong mo lamang mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduduhaan nga kaluwasan ug dad-a kami nganha sa kinabuhing walay katapusan nga among gisaulog nining Eucharistia, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Malingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo, una. Ang atong second collection sa miaging Domingo, Hunyo 14, alang sa mga nabiktima sa linog didto sa Sarangani Province ug ubang parte sa Southern Mindanao, miabot og 85,626 pesos and 25 centavos. Ikaduha, mao kini ang nadawat sa box piso sa Caritas ni atong June 11 to June 18 nga miabot og 12,195 pesos and 75 centavos. Ikatulo, ang atong Day of Devotion o Perpetual Novena sa atong patron, Senior San Jose, pagahimuon matag Huwebes. Nagpadayon usab ang atong Pilgrim's Mass matag alas 6 sa hapon, diin adunay pag-ampo sa rosaryo, pakumpisal, catechesis o testimonia nga ipaambit sa mga deboto. Tapuson kini pinaagi sa Santos nga misa sa alas 7 sa gabi. Diin ihalad ninyo inyong mga damgo uban sa damgo ni San Jose. Ikaapat, karong Sabado, Hunyo 20, magsugod ang Novena Masses alang sa kapistahan ni San Pedro o San Pablo matag alas 5:30 sa hapon. Ang Fiesta Mass sa Ulogon sa Hunyo 29. Ikalima, mao kini ang mga nadawat nga donations sugod sa June 15 hangtod June 19 nga miabot og 36,600 pesos. Alexis and Alessia